Ala pangag naman ka nga. Nanay ko ha, nanay ngipin. Amo tubo de putay. Tubuan man. Aw. Sabi kong di tubuan, guys. Tora. Nga na ano day. Yan na guys, nahurot na ni Jag-Ijang tanduay nga putiin. Managpurga guys. Good morning guys. Good morning pader. Good morning. Muragway ilis, pero nagsige na si ilis guys. Kana lang man matsambahan na ining video. Guys, mato ko karos kabaw. Ang dadan rin ya. Ha? Kumukman. Bago man ang labhan. Guys, aning dadan atus kabaw ya. Puro gani. Mo ni balbasin guys kanina. Balbasin, ibutangan ning itlog. Ni pader. Diyan na nang itimpla daan. Itlog bas manok ro nang itlog na. So guys, aning dadan karon. Si tatay mo ihang ako nanda ni guys pa tingalan atus kabaw kay mahadlik kog ako yung kuan dusmugan ko. Silang. Padaw na ko guys atus kabaw ang hapites tatay karong si Jaime painom dani. Balbasin. Padaw na ko sa ubas, majuntag nas tatay, mulak ko. Nas tatay dari nay. Tatay. Ang tatay guys. To apas bakas tatay sang huwatan ka rin dyan. Nagpa kuan papud nagpalo na silang baka nagbalhin. Hanggi halo-halo guys. Gibutangan ning itlog. Kaya arong lami. Arong ganahan ba manab sa bagatang buhi yun. Ano sa ibutang guys. Halo-haloon. Dari guys. Money garden ni mother guys. Kanina. Dahil sili. Yeah. Ay, sili ni mother. Ang naghanak ka bunga buyag. Sarap po ni kapunuan ay. Dahil sili. Dahil taong. Pila kapuno. Pila kapuno ining taong ni mother. 1, 2, 3. Tulo. Napay kamatis. Sarang katambok bujag. Sarang katambok bujag ang mga kamatis ni nanay. O, pala may bunga guys. Napay diyang okra. Narapay zubos na ibulang hujan. Nadaray pod na ijang karlanan. Hamay mo kubasaan mother. Aray kubas. Nay kubasaan ni nanay dari guys. Motong ijang gimingi tagaan das nangagi. Uy dara guys, ano nakakadug bunga. Wow. Naol. Dan itong das nangagi guys, itong yatdan ming nanay mo ni bunga pod kauban ni siya. Na igsuon na dato sa janggi hatad datos bahay. Uy da na pod batin-batin guys ya. Uy, daghana nagbungang bungas mga kuang nanay. Ijang garden. Basta magkugi sa pananom guys na daghang kuan ani ukrang madir ukra pud kay batungan ni na ito dato daplis karsada haron patanawon nun sa tagas ka jud ang batong jang bulanghoy dadari karlanan umiring taong des nangagi ang daghanan ning bunga harbisa na. Ada pa dari pinjahan guys dia. Arang nagazan ni kakaraan ni mga pinjaha. Ako pa dani gamatoy pa ko dani. Lihat na ni guys kanina. Pinjahan napud. Mga bunga gagmatoy pa. Nadabong pa guys dia. Napud. Halang daghan na lagi bunga nay. Dia halos na bunga tanan guys na ha. Halang mabunga gazan sila dani inig panguan na pangahinog magdengan-dengan man ni. Ilang tangaran. Dapat bulang hujan. To tangaran gabi galibot dari kuan las na sa bahay nila. Dapat pinjahan, pilang saging, pila kapuno. Dapat dyan batong to ng kat-kat na sa ibabaw. Naansa na ba rin batong ng palabi mag-kat-kat to na maswire? Hoy, naansa na ba kang naan magkaswire? Asa, uy. Yan guys. Naghanag bunga to ato. Alam maswire ng tunong. Hadlikun. Nasa sa tubo ng kawit. Naghanag lagi bunga yung pinjan na ina ah. Naghanag ko yung bunga ilang pinjan guys. Tapod. Ay, judang na namunga, marang halos dito na namunga. Ngilo na po na kanya ipong kinaan. Yung sama ni na pitsay. Uy, dahil gisibling sila na pitsay guys. Magkapangadyo ko dan eh. Pitsay. Og. Dari, dapat mga batungan ni nanay. Hanin na lang buwak ni mo na yung paliit naman dari slasyo. Daghana ka so batong ni mother da guys.
Di na po'y batang sa dunig laag. Ya. Agbatong ni nanay, di adari, ang naghanak kaso, deras da place kalsada. Pre na da manglabay, umanguha. Bitaw. Di hala, oy. Tag-asa. Tagahan ko sa iwan. Aga naman ay paisag. Tanong ko na dyan, pagdaplit ko. Dar, ang tag-asa kaso guys, Tagas og bunga. Tayo ada to, madyo lang magtagas to, pero di to tagas ng guys. Bisaya, magutong batunga. Gagmato ito na tos. Ang labat na magi tanam tos kilid tos bagong bahay. Harang pakit na to guys. So, nerek na to. Nami akazo. Wow. Tagas ka buyag. Naman na to. Nanapay kamutihan si nanay. Dadari guys. Na isang kamutihan. Nga napatagbong. Nagto. Kamuti ang mga adad. Ano niya po kay kamuti. Good morning. Bataet. Halinga rali. Nadaghang bunga. Uy, basta magkugi dyan daron sa daghanag mautan guys. Basta magkugi pananam. Pre na may dari utanan guys. Kay mapre may utanan dari silas nanay. Kay hapdan man may atos bahay. Ang mga kamunggay laman nanguan. Nanurindir ang mga kamunggay dari guys. Tigmatoy naman. Naman mura na mag-sakda pagtikaro ang mga kamunggay. Danas tatay guys. Danas father. Pauban ako rin, inidya mo. Purgas kabaw. Iya, sama ni mo tayo, pag-guzuran. Uban ka? Uban ka? Pila ka sisi ni? 15. 15. Pwede na nidya tayo, no? Mata. Sana ibalhin. Guys. Si tatay mo magpainom. Hindi pa tunaan? Di pwede patunaan og purgahan. Di kuno patunaan guys. Kano sa mal patunaan sunod adlaw? Tulo ka adlaw. Pwede og mapatunaan na. Tulo day kuno ka adlaw guys. Sa patunaan. Padung nami guys. Tus kabaw. Di day sa patunaan guys. Tulo ka adlaw gikas pagpurga. Duha ka adlaw. So dahil na mabutang daris basak ka, narabay daghan daring kitkiten. Dagagkitkiten. So bawal sa butang daris tubigan, kasi bakuun za. Tara to. Haman nagibutang daris ma. Gabiin na siya guys, ibutang na daris ma. Di na siya pwede ibutang daris basakan, kasi bakog magbitik. Tatay. Tatay yung painom guys, kaya di makukamao. Mama. Pwede na nakagpurga nga. Hindeul na tay. Hindeul na. Mudeul man na siya. Mudeul lagi na. Mudeul. Tuwa na. Yung layas nagkagwa nga sa kapadong. Tawanan na. Mandamag ka. Hindaga na siyan. Hadlok sa kabaw. Hala to Anda ka taas na ba itong sungay? Yan na guys. Paim na ni tatay daris. Purgahan ni tay. Lagi, hilig siya magbitik. Nga. Ha? Ang hinabong sa sungay. Ano, pagsabong sa imong sungay nga. Nga. Anan hiling sabong nila. Di anan hiling sabong na may pa. Baw, mo tingali. Mo naman nabungpod. Bitik ka ba dyan? O, lagi. Inam na imong strawberry. What? Anak siya guys. Okay. Kinahanglan lang siya igaid kaya rin makainom. Kaya ugluag. Magdagandagan unsa. Malagi. Nanghingog ngipon? Ay nga na na mangniwang day tag muniwang day manghingo. Abi kog tao ray manghingo guys pati day kabaw. Nanghingo? Ala pangag naman ka nga. Nanay ko nanay gipon. Amo tubo day putay. Tubuan man. Aw. Abi kog di tubuan guys. Tora. Ngana ano day? Mana? Da bugok, uy.
Tra. Managinom. Mana? Eh. Nana guys, na managpurga. Salamat ni Father. Yan nang ipurgang tatay. Puhunan na ini ka Miyerkules na sa patunaan tay. Ug mana ka mo inom, di ka pwede mo inom unja kay agi mong purga useless og paimnon ka unja. Yan na guys, nahurot na ni jag tanduay nga putiin. Managpurga guys. Mo ni karaang atabay nila sa tay guys kanina. Tabay sang lulu. Karaan ka dun atabaza tay no. Lugaza na ni. O lagi. Nakaapu-apuhan pa dyan nila sa tay. Antod na mo. Antod na panlansiyan ni Kimyat. Mana ilang basak nila sa pader. Nga ni nga to. Talag batang tawanan sa kabaw. Ito na guys. Nag-una naglayas. Araladyo agidaganan. Hala, reka ba na sungagan si karon? Eh, paginay. Narabad yung mga kuanda ni na yung mga pakang. Hadlik semua. Mga pakang guys. Kanang kabaw guys to. Nabsab na hija. Di sa tonahan sa paimnan unza. Ugma nas buntag. Kuro di mabuhi ag mga bitok. Bitekan baga pa ng kabaw. Manghingo man pa ng kabaw guys. Sabi ko di sa manghingo. Manghingo day. Mura day pa na sa tao. A few moments later. Guys, padung ko karos merkado. Hapad ring ihapit ring order sa ninang ni Kim Kim karon duha ka sabon nga check. Salamat ka Adjo. Unja magkuha pag ko datos hang kuanan og mga product sa PC guys kay toning order na hagdaka nga tap. Ja duha ka blue wave nga powder. Da pa may hang isa ka powder dari hang itiwas ri. Da magkuha ko dito isa kay nahurot naman. Itus bye. Salamat ka Adjo sa mga nanguha. Thank you so much ka Adjo. Again guys, laban lang. Laban lang. Basta kay sideline tag taman ron. Salamat ka Adjo sa mga nanguha dito sang mga pautang. Thank you so much ka Adjo ni Floor, Nanay, ni Day Jubilee. Thank you. Ug sa uban pa ho na i-mention na ni. Salamat ka Adjo ninyo. Karon guys, mahapit ko tus ninang ni Kim Kim. Dayon ako. Darda. Nagbaklay raman ko kay way motor ni Agi. Way motor ni Agi dari ron. Nay motor nang Agi galing kay na may mga sakay. Guys, to anahan nang nahapit ag duha ka sabon. Hala man gibilis lang silingan kay may tao dadto. Masig nang atug pa. Iting katug parang orasa, alas 2 pa man kapin. So ara man gihapit dadtos. Ang gibilis nila ilang silingan. Guys, padung ko dari sang kuhaan sa mga PC brand. Kuha ko og dakang tap og powder. Dana guys. Hi. Gagi. Sige ma'am. Dana dako nga kuan. Dana ko dari guys sa PC brand. Sang kuha ko. Hello. Welcome to my vlog. Oh. Ibs TV. Guys, mudugang ra ko sa ka powder. Kare na. Kay nahalin mag-isa na. Nahalin to ang gikuan mag-isa di ang nanay. Kuha ni nanay isa. So dag isa. Daduha may isang kuan. So hang ako anon. Dugang ag isa kare na laman. 135 gyapon ni day no. So duha ka powder. Duha ka powder og isa ka tap nga dako. So isa ra day, isa ra ka tap og Order pinakahabang mo. Harang gila ay nagkaroon ta ba day? Sige mang isa dia, isa. Pero guys, duha ka fluid, powder, and then may tap ng CR. Majuli kay pinlo ko sa diri bawo din kabli ko lingkod. Bitaw. Guys. Okay. Pabilin ra man ni dala to sa gigsuon. Isara ning pick up yun. Siglan jud. Ano sa mamisita? Guys, naman ako deliver itong tap og duha ka powder. Thank you so much. Wala na ma-video. A few moments later. Guys, dara kusbay. Dara kusbay guys. Palit ko lakatan ug pan. Wana ko ka video guys pag panghatod na datos ang kuan pautang kay. Dana pan.
Hanap na yung lakatan. Katagas